Carnality and division. Ang mga tao, mga katauhan nga nag-alagad sa Diyos, nag-idolize sa mga alagad sa Diyos. Nag-ingon dito nga, ako iyan ni Pablo, ako iyan ni Apolos, o gago sa, ako iyan ni Cristo. Ang ingon ni Apostol Pablo, naapaka mo sa inyong pagkakalibutan nun o sa pagka-inyong lawas nun. Matod pa sa atong gisutan sa unang Korinto 3:3, sanglit ka mo kalibutan nun pa man gyapon, samtang naapaka ninyo ang kasina o ang panaglalisay, dili ba kalibutan nun kamo og na naggawi ingon nga mga tawo nga lawas nun. Sa 4, kaysa diha nga ang usa magaingon, ako iya ni Pablo, o ang usa ako iya ni Apolos, dili ba kamo igo lamang na nagawi ingon nga mga lawas nun. Mo ni ato ipadayon mga igsoon tungod kay kinahanglan nato ni alang sa kamatuoran ug alang sa pag tudlo kanato diya sa kamatuoran. Amen. Sanglit kamo kalibutanon pa man. Ang ingon dito sa Santiago 3:15, ang maong kalam dili ingon sa kalam nga nagagikan sa kahitasan, kundili yutan-on, tawhanon, yawanon. Nagahisgot ta may tungod sa pagkakalibutannon o sa pagkabahin-bahin, carnality and division. Sa atong gibasa sa unang Korinto, nagaingon sa Apostol Pablo sa mga katawan, sanglit kamo kalibutanon pa man gihapon, kay samtang anaa pa kaninyo ang kasina o ang panaglalisay. Dili ba kalibutanon kamo og na naggawi ingon nga mga tawo nga mga lawas nun? Kaysa diha nga ang usa magaingon, ako iya ni Pablo, o ang usa ako iya ni Apolos. Dili ba igo lang na nagawi ingon nga mga lawas nun? O matod pa ni Santiago nga nag-ingon, ang maong kaalam dili ingon sa kaalam nga nagagikan sa kahitasan. Santiago 3:15. Kay kini nga kaalam dili usa ka kaalam nga nagagikan sa kahitasan, kundi yutan-on, lawas non, yawanon. Kundili yutan-on, tawhanon, yawanon. Sa unang Korinto, mga lawas nun pa kamo na naggawi sa kalibutanon og lawason. Ang kan Santiago, tawhanon, yutan-on. Gisumpayan ni Santiago, yawanon. But pasabot, dili iya sa Dios. Ay unsa man day ang iya sa Dios? Unsa man day ang kaalam nga gikan sa Dios? Ang kaalam nga gikan sa Dios, basa bersikulo 17 hangtod 18. Para kalam nga gikan sa kahitasan, putli una sa tanan. Unya makigaliton, malumo, mapati katarungan, puno sa kaluoy ug sa mga maayong binuhatan, walay pagduha-duha o pagginaot. Ug diha sa pagginaitay ang inani nga pagkamatarong uga sa mga tawo nga nagabuhat sa pakigdait. Amen. Santiago 3:16 a 17:18. Apan ang kaalam nga gikan sa kahitasan. Asa ang kahitasan? Gikan sa Dios. Gikan sa langit. Putli o na sa tanan. O say putli, pure. Walay sambog. Wala kay makita nga minaot. Wala kay makita nga pagpakaruginon. Wala kay makita nga daotang lihok, kundili putli. Makigdaiton nagatinguha sa kalinaw. Malumo. Siya malumo. Mapainubsano na siya. Mamatig katarungan. Puno sa kaluoy. O sa mga maayong binuhatan. Nung sa mga Diyos, maluluyon nga Diyos. Amen? Maluluyon nga Diyos. Walay pagduha-duha o pagminaot. Wala managana. O walay buhat nga dili arang matugkad o masabot sa uban nga ikaw dunay gipadagan-an o dunay tinaguan. Diha sa iyang kaputli, wala kay makita nga diin siya
naghimo og mga butang gay siya makahatag og pasol sa uban. Og diha sa pagdinaytay ang inani, bot pasabot ang inani, ang naabot nga pagkamatarong igapugas sa mga tawo nga nagabuhat sa pakigdait. Og diha sa pagdinaytay, paghatag og kalinaw imong pag-aanihon nga pagkamatarong igapugas sa mga tawo nga nagabuhat sa pakigdait. Adto igahatag sa mga tawo nga madaiton ngano man nga gibutang man yani nga do naman gyud mo abot. Unsa ang division? Pagkabahin-bahin. Pagkabahin-bahin, pundok-pundok. That is division. Unsa tong giingon sa Roma 16:17? Ang iyon Okay. ko kamo mga igsoon nga inyong timan-an ang mga nagahimog mga pundok-pundok ug mga pagpapangdol supak sa tuluhan nga iyang nakatulan likayin ninyo sila. Hangyoon ko kamo mga igsoon. Si Apostol Pablo, ingon nga siya piniyalan sa grasya sa Dios o gitugahan sa pagmantala sa maayong balita sa kaluwasan ngadto sa mga hintil. Siya nagatudlo o nagatugon. Hangyoon ko kamo mga igsoon nga inyong timanan ang mga nagahimog mga pundok-pundok o mga pagpapangdol supak sa tuluhan nga inyong nakatunan. Yan ang palikayan man. Tungod kay ang maong mga kinaya o ang maong mga binuhatan dili iya sa Dios. Kundili tawhanon, yutanon, yawanon. So, ikinahanglan na to nga ang atong pag-alagad sa Dios nga magahatag ka na to sa maayong resulta diha sa pagdinaitay, diha sa maayong gawi o diha sa kaputli nga puno sa gugma. Sa ingon niya na, ang Diyos maoy nagahari ka na to. Nga mao, ang motod pa, ang maong kaalam nga nagagikan sa kaitasan, putli, una sa tanan, mamatig kantarungan. Matod pa sa unang Korinto 1, Gis, hantod sa 13. Apan, Magahangyo ako kaninyo, mga igsoon, tungod sa ngalan ng itong Ginoong Kristo nga unta kamong tanan magasulti sa maura usa ka butang ug nga wala unta kaninyo yung mga pagkabahin-bahin. Kung dili mausa unta hinon kamo diha sa maura paagiha sa pagunahuna o sa maura pagunahuna. Kunsi kay kasugidlan man ugot ako sa mga tawo ni Chloe nga kuno ana ay pakiglalisay diha kaninyo mga igsoon ko. Dosi, sa lain pagkasulti, ang matag usa ka ninyo magakanayon kuno, ako iya ni Pablo, ako iya ni Apolos, o ako iya ni Sipas, o ako iya ni Kristo. Kasi nagabahin-bahin ba ugod si Kristo? Si Pablo ba ang gikalansang sa krus alang kaninyo? O gikabautismuhan ba kamo sa pangalan ni Pablo? sa pipila ka mga sinulat ni Apostol Pablo, siya ginagahangyo yun. Apan magahangyo ako kaninyo. Magaigsoon sa Roma, mga igsoon, ako nagahangyo kaninyo. Tungod sa ngalan sa tugig nga unta kamong tanan magasulti sa maurang usa ka butang ug wala unta kanyoy pagkabahin-bahin. Pagkabahin-bahin. Ngano man day? Unsa man day na diskubrihan ni Apostol Pablo sumala siya na experience sa iyang ministry nga diin iya kining maproteksyonan aron ang matag usa unta nga dili mabiktima sa buhat sa dautan. Sa buhat sa daotang espiritu nga mong yawa. Unang Korinto 11:16-17 hangtod 18. Apan adunay makiglali sa bahin niini, mahibalua siya nga ako o ang mga iglesia nga iya sa Dios wala magaila o batasan nga lahi niini. Apan kung aduna may makiglalis bahin niini, pahibalua siya.
istrikto nga gi pahayag ni Apostol Pablo o pagtugon ni Apostol Pablo. Pahibalua siya nga ako o ang mga iglesia nga iya sa Dios wala magaila og batasan nga lahi niini. Apan niining musunod nga mga sugo, dili ako magadayeg kaninyo. Tungod kay sa diha nga magakatigom kamo, ang inyong panagtigom dili man musangko sa kaayuhan, dili man musangko hinuon sa kangilaran. Apan niining musunod nga mga sugo, dili ako magadayeg kaninyo. Buto sa buot sa Apostol Pablo nasubo, dili ako magadayeg kaninyo. Tungod kay sa diha nga managtigom kamo, sa ang inyong panagtigom dili man musangko sa kaayuhan, kundili musangko hinuon sa kangilaran. Patod pa sa 18, kay una sa tanan sa managtigom kamo ingon nga iglesia, madunggan ko nga anaay mga pagkabahin-bahin diha kaninyo. Og adunay bahin niining mga akong pagahidunggan nga gituuhan ko nga Ginoo. Iya kining gi-evaluate. Og iya kining gisuta nga di ay kini sa maong iyang pagsulat iyang gipasidaan. Giong nagpasidaan siya nga kining tanan wala gayod ilha ang maong batasan nga lahi. Ang iglesia o siya wala magaila sa maong batasan. Dili ba nagsama ang nagasultihan niya si Apostol Pablo o si Santiago. Ang maong kaalam nga gikan sa kaytasan putli una sa tanan. O antong ka sa 15, ang maong kaalam wala magagikan sa kaytasan, kundi nga maong kaalam nga nagahimo sa pagkabahin-bahin, nahimo sa pag-inangkunay, nahimo nga mihisan ko diya sa kangilaran, nga nagapugna o pagkabahin-bahin, ang maong kaalam nagagikan, dili gikan sa kaytasan, kundi hanon, yutanon, yawanon. There is a carnality and division. Unsa may kapuslanan sa maong mga butang nga nagapangitabo kung ang Dios wala magapanalangin niini. Wala sila makahiusa. Ang maong mga huna-huna wala diha maputli o wala diha mamatyod sa maong mga pagtulunan o wala mamatyod sa pulong sa Dios. Sa unang Korinto 13:1 hanggang sa 3. Kung ako tigpanutig mga dila sa mga tao o sa mga manulunda apan walay gugma, ako usa lamang kamasaba nga agong og piyang-piyang nga nagdagataginting. Ug kung ako may mga gahom sa paghimog propesiya ug nakasabot sa tanang mga tinago ug sa tanang kahibalo, ug kung ako nagabaton sa hingpit nga pagtuo, nga tungod niya na arang ko mabalhin ang mga bukid apan walay gugma, ako walay kapuslanan. Kung ipanghatag ko ang tanan kong katigayunan, ug kung itahan ko ang akong lawas aron pagasunugon apan walay gugma, kini dili magapulos kanako. Amen. Give view ni Apostol Pablo. Ngano man gimaymayan sila ni Apostol Pablo, gitudluan sila ni Apostol Pablo, o giatagan sila o window of understanding. Matod pa niya, kung ako tigpanultig mga dila, kasi but pasabot, tigpanultig mga dila, ganun tang. Kung ako tigpanultig mga dila sa mga tao o sa mga manulunda, apan walay gugma, ako usa lamang kamasaba nga agon o piyang-piyang nga taginting. Crushing cymbals. Kung imo ganin ang piyang-piyangon, kung wala sa tono, wala kay beating, saba na siya. Usa kini kada kung lesson ni gihatag ni Apostol Pablo nga sanglitanan sa atong pagkinabuhi sa pag-alagad diha kang Kristo. Kung ako tigpanulting Manila sa mga tao o sa mga manulunda, apan walay gugma,
Ako sa lamang kabasaba nga agong o piyang-piyang nga nagataginting. Ug kun ako may mga gahom sa paghimog propesiya tungod kay siya gihiyasan man siya sa pagka-propeta. Og makasabot sa tanang mga tinago. Laliman ka na? Mas kuyaw ni, kay makasabot sa tanang tinago. O sa tanang kahibalo. O kung ako makabaton sa hingpit nga pagtuo. Hingpit nga pagtuo ha? Gatungod niya na arang ko mabalhin ang mga bukid. Kakuyaw anak. Hingpit Nahiyas. nga pagtuo. Nga arang ko mabalhin ang mga bukid. Apan walay gugma, ako walay pulos. Kung ipanghatag ko ang tanan kong katigayunan, o kung itahan ko ang akong lawas aron pagasunugon, yang ihalad, apan walay gugma, kinidili magpulos ka na. Unsa man di ay agikinahanglan sa tanan, nananimo ang tigpanultig Manila, nananimo ang paghimong mga propesiya, nananimo ang hingpit nga pagtuo. Nga bisan pa ang bukid, aron nimo mabalhin ang bukid. Laliman ka na? Bisan pa, anaan nimo ang pagkamanginatagod. Bisan ang imong kagalingon, imong itahan. Ang tanan nimong katigayunan. O kung itahan ang imong lawas. Aron pagkasunugon, bus pasabot. Imong itahan ang imong kagalingon, aron ihalad. Panwalay gugma, kini dili magpulos ka na. 4. Atas 4. Apan ang gugma mapailubon ug mapuanguron. Ang gugma dili masinahon, dili tigpagawal. Ang gugma dili tigpaborot, dili bastos, dili maakop-akopon, dili masukanon o maligut-guton. Ang gugma wala magakalipay sa mga buhat nga dili matarong. Hinunuan nagakalipay kini sa mga butang nga maminatud-on. Ang gugma mo pailob sa tanang butang, tanang mga butang, mutuo sa tanang mga butang, mulaom sa tanang mga butang, muantos sa tanang mga butang. Ang gugma wala gayoy pagkatapos. Apan kun aduna may mga paghimog propesiya, kini igahikling raonya. Kun aduna may pagsultig mga dila, kini pagahunungon raonya. Kun aduna may kahibalo, kini gakahiklin raonya. Kay ang ato ugod nga kahibalo karon dili man hinpit og maingon man ang atong pagpanghimog mga propesya. Apan kun ang hingpit moabot na, nan ang dili hingpit igakahikling na lang unya. Maoni, sumbanan unsaon nimo sa pag-ila o unsaon nimo sa pagkinabuhi nga kita mahilikay niya ng tanan. Ang gugma, unsa ang Dios? 1 John 4:8, God is love. Ang gugma mapailubon o mapuanguron. Ang gugma dili masinahon, dili tigpagawal. Ang gugma dili tigpaburot, dili mo bulatik, dili mo ulog-ulog, dili bastos, dili maakop-akupon, dili masuk-anon o maligot-guton. Masuk-anon o maligot-guton, nagpangagot, kasuko. Ang gugma wala magakalipay sa mga buhat nga dili matarong. Nasubo ang gugma diana sa nagbuhat sa mga dili matarong. Hinuno ang nagakalipay kini sa mga butang nga maminatud-on. Ang gugma malipay diya itong nagabuhat diya sa sinsiro nga pagbuhat diya sa kinasingkasing o pagkamaminatud-on. Kadto, gidili to. Kini na po sa city, gitudlo unsaon sa pagkinabuhi. Ang 4 hantod sa 6 mao tong dili, mga dili. Unsa sa city? Ang gugma mupailob sa tanang mga butang. Bisan itahan, bisan sa baon ka pikas naon nimo itahan ang pikas naon. Mupailob sa tanang butang. Mutuo sa tanang butang. Mulaom sa tanang butang, muantos sa tanang butang. Ang gugma wala gayoy pagkatapos. Apan kung aduna may mga
paghimog propesya kini igahiklin ra. May mga pagsulting nga dila kini pagahunungon ra unya. Kung aduna may kahibalo kini igahiklin ra unya. Kay ang ato ugod nga kahibalo karon dili man himpit. Moabot na nan og maingon man ang atong mga pagpanghimog propesya. Apan kun ang hingpit moabot na nan ang dili hingpit igahingpit ay igahiklin na lang unya. Ini ko mga butanga. Usa kada kong bantayanan ang mga pagpagpili bitaw nga bantayanan sa mga tao nga adunay gasa nga nagaingon nga magaingon nga ako at iyan ni Pablo, ako iyan ni Apolos sa unsang paagi tungod niini nga siya nagahimog mga propesya, siya nagahimog mga milagro, siya nagahingilin og mga dautan, siya nagapangayo mga masakiton. Ang mga tao ni ana nakita sa mga tao nga kining tawhana ang Dios ana kaniya. Nga naman, doon na may prueba. Gingon niya dire, unang Korinto kapitulo 12, versikulo 3. Busa boto mga nga inyong masabtan nga walay tawo nga sa magasulti siya pinagi sa gawon sa Espiritu sa Dios arang makaingon. Si Jesus matinunglo pa unta. Busa buot ko nga inyong masabtan nga walay tawo nga magasulti siya pinagi sa gahom sa Espiritu sa Dios arang makaingon. Si Jesus matinunglo pa unta. Dautan niya tao na. O walay makaingon. Si Jesus Ginoo nga dili pinaagi sa gahom sa Espiritu. Sa 4 nagaingon, adunay nagkakalain-laing mga hiyas, apan adunay maura usa ka Espiritu. O adunay nagkakalain-laing pag-alagad, apan maurang usa ka Ginoo. O adunay nagkakalain-laing kalihukan, apan maurang usa ka Dios. Nga nagadasig na nining tanan diha sa matag usa. Apan agadto sa matag usa gikahatag ang alamag sa Espiritu alang sa kayuhan sa tanan. Agadto sa usa gihatag ang pulong sa kalam pinagi sa Espiritu sama nga Espiritu. Ug ngadto sa usa gihatag ang pulong sa kahibalo sumala sa mao na nga Espiritu. Kinsa Espiritu? Sa Dios. Ngadto sa usa gihatag sa pulong, ang pulong sa kalam pinagi sa Espiritu. O ngadto sa usa gihatag ang pulong sa kahibalo sumala sa mao na nga Espiritu. Ngadto sa usa gihatag ang pagtuo pinaagi sa mao nga Espiritu. O ngadto sa usa gihatag ang mga hiyas sa pagpangayog mga sakit pinaagi sa maurang usa ka Espiritu. Ngadto sa usa gihatag ang gahom sa pagpaghimog mga milagro o ngadto sa usa ang paghimog propesiya sa pag-ila sa mga nagkalain-laing espiritu. Kanang mga espiritu sa dili maayong espiritu kinaiya sa tao, espiritu na siya. O ngadto sa usa ang nagkalain-laing pagpanultig mga dila o ngadto sa usa ang paghubad sa pagpanultig mga dila. Kining tanan ginadasig pinaagi sa usa og maurang espiritu. Nga nagapod-apod niini ngadto sa matag usa sumala sa iyang kabubuton. Kinsa kabubuton? Sa Dios. Kay maingon nga ang lawas usara og nagabaton og daghang mga bahin. Nga kining tanang mga bahin sa lawas bisan daghan sila usara kalawas. Maingon man usab niya na si Kristo. Kay pinaagi sa usa ka espiritu, kitang tanan mga Hudiyo o mga Kristiyanon, mga ulipon o mga taong gawas na bautismuhan sa usa ka lawas. O kitang tanan gipatuhop og usa ka espiritu. Kinsang espiritu? Espiritu sa Dios. Kay ang lawas dili usa ka bahin lamang o dili daghan. Kun ang tiil magaingon kay dili man ako kamot, dili ako bahin sa lawas. Dili na mao. Kana nga magkapahimo niini nga dili bahin sa lawas ug kun ang tandalunggan magaingon kay dili man ako mata, dili ako bahin sa lawas. Dili gyapon na mao.
Kana wala makapahimo nini nga dili bahin sa lawas. Kung na ang tibuok lawas lunlun pa mga mata, asa naman ang pangdungog? Kung ang tibuok lawas lunlun pa nga dalunggan, asa naman ang panimaho? Apan ingon nga mao karon ang mga bahin gipahimutan sa Dios diha sa lawas. Nga naman, kay ang tanang part sa lawas, dunay kapuslanan o dunay functions. So sa matag usa ka nato dunay bahin nga diha kagitawag o mapuslan sa maong gilumaton. Ang matag usa ana nga bahin sa lawas, ang Dios nalipay sa pagpahimutan niya. We are the members of the body of Christ. So ang lawas ni Kristo giapod ang iyang mga gasa niya na sa nakadaiyang function nga gipatuhop sa usa ka kinabuhi. Unsay kinabuhi? Kaya ang Espiritu kinabuhi na. Nga ang kinabuhi nga mao ang Dios. Kung ang tanan usa ra ka bahin lamang, asa naman ang lawas? Ingon nga mao karon ana ang daghan mga bahin. Ngani usa lamang kalawas. Ang mata dili makaingon nga sa kamot. Wala ako magkinahanglan kanimo. Maingon nga ang ulo, dili usa magaingon sa tiil. Wala ko magkinahanglan nimo. Kano man. Kung ang imong lawas makulangan sa bahin, makulangan ang part sa imong lawas, entitled ka nga mo claim nga PWD. Disabled yun. Persons with disability. Ano ang bahin sa lawas nga ginaisip nato nga mahuyang, mao ang labing kinahanglanon. Ang tanang anaa sa lawas gipahimutan sa Dios. Tanan nga naa sa atong lawas. Naana siya'y kapuslanan. Ay no o kanang mga bahin sa lawas nga atong ginaisip nga dili kay dungganan, mo'y atong ginihatagan og labaw pa nga pasidungog. Natungod niya na ang atong mga bahin nga dili manindot, mo'y atong ginahimuan sa labawng pagpaanyag. Di ba? Kung sa may mga butang nga dili manindot sa imong lawas, kung tahay sunog kagnaw, huwag gigatagan ni mong pagtagad ang sunog sa imong naw. Nangita yung kagpaagi nga ang kanang sunog sa imong naw, mawala na siya. Mauna sa atong kinabuhi. Kung sa ganitong dili ay dungganan, mo gito imong hatagan pagwad aron siya mapuslanon. Klaro kayo nga ang matag usa ka nato nga dunay bahin, dunay gihatagan sa Dios og tahas. Ang Dios nagapahimutan niya na og gawas niya na ang Dios sa tanang mga hiyas, sa tanang mga gasa, sa bisan unsang klase nga gasa nga gipahimutan sa Dios kan niadtong mga tao nga naisakop sa iyang lawas, sila gipatuhop lamang sa usa ka espiritu. Diha sa paggawi sa gugma. Presyo no. Kung ako tigpanuntig mga dila sa mga tao o sa mga manununod. Kini sa labtunon yung kay niyo. Kinahanglan yun siya nga matugkad sa matag usa kung unsa ka may nungdanon ang pagsulti ni Apostol Pablo nini. Apan walay gugma, ako sa lamang kamasaba nga agong o piyang-piyang nga nagatagimting. Ug kun ako may mga gahom sa paghimog propesya og magasabot sa mga tinago og sa tanang kaibalo, ug kun ako makabaton sa hingpit ipagtuo tungod ni ana, arang ko mabalhin ang mga bukid apan walay gugma, walay kapuslanan. Kung ipanghatag ko ang tanan kong katigayunan, ug kung itahan ko ang akong lawas aron pagasunugon, apan walay gugma, kini dili magpulos kadako. Mateo 7:21 hanggang 23. Dili ang tanan magaingon kanako Ginoo, Ginoo, makasulod sa kingharian sa langit, kun dili ang nagatuman sa kabubuton sa akong amahan nga nasa langit. Daghan unya ang magaingon kanako niadtong adlaw, Ginoo, Ginoo,
Dili ba na naghimo man kami mga propesya tungod sa imong ngalan? O na nagpagula sa mga yawa tungod sa imong ngalan? O nakahimo sa daghang mga milagro tungod sa imong ngalan? Nya, magaingon ako kanila, wala ko gayud kamo, igkaila. Pahawa ka nako kamong mga mamumuhat og dautan. Tungod ka walay gugma. Unsay giingon ni Apostol Pablo sa 13:3 uno hangtod sa kun ipanghatag ko ang tanan kong katigayunan, kun itahan ko ang akong lawas aron pagasunugon, apan walay gugma kini dili magpulos kanako. Ug kun ako may mga gahom sa paghimong propesiya, ang usa tigpanultig mga dila sa mga tawo o sa mga manlunda, o kung ako may gahom sa paghimong propesiya, makasabot sa tanang mga tinago sa tanang kaybalo. O kung ako makabaton sa hingpit pagtuo, duka na yun na, pag-ingon nga ka ng bumtod, bumalhin ka. Kuyaw na siya ng power. Nakaagin ako, untong totok perti inita, dito sa Kabulaw. Nagbati na ko presensya sa Ginoo. Naingon Giboy, Brooks, karong orasa, init kayo. Pero giklaim na pas Ginoo nga mulan. Pila lang ka segundo, tagat dagko kay lusok. Gawa si Giboy perti na laguan. Ingon niya na ang Diyos. Init kayo, gauwan. Makasabot sa tanang mga tinago, sa tanang kaybalo, o kung ako makabaton sa hingpit nga pagtuo. Nga tungod niya na arang ko mabalhin ang mga bukid apan walay gugma, ako walay kapuslanan. Ang gugma mapailubon, mapuanguron, dili masinahon, dili tigpagawal, dili tigpaburot, dili bastos, dili maakup-akupon, dili masukanon o maligot-gutan. Ang gugma wala magakalipay sa mga buhat nga dili matarong hinunua. Nagakalipay kini sa mga butang nga mamay natudon. Maone, ang resulta ni mga tawhanan, naghimo kami mga propesya tungod sa imong ngalan. Naghimo kami milagro tungod sa imong ngalan. Naghingilin kami mga yawa tungod sa imong ngalan. Nangayo kami mga masakiton tungod sa imong ngalan. Apan giingnan ni Ginoong Hesus, pahawa, wala ko kamo kaila, mga mamumuhat og dautan. Nagabuhat sila, wala og dili pinaagi sa gugma. Makuyobe. Dara 23:23. Alaot kamo mga eskriba o mga parisiyo, mga maot, kay naghatag kamo ikapulo o yerba buena O sa anis, o sa anis. o sa kumino. Apan wala ninyo buhata ang labi pang hinungdanong mga butang sa Sa kasubuan nga mao ang hustisya ug kaluoy ug pagtuo. Kining mga butanga kinahanglan gayud unta nga inyong pagabuhaton sa walay pagbiya sa uban. Alaot kamo mga iskriba o mga parisiyo. Mga maot, kay naghahatag kamo ikapulo sa pinakaubos. O sa nang irababoy na? Hambuboy na sa tuwa. Anis, panakot. Ang bubuhay na Og sa kumino, panakot gyapon kumin. Oh. Apan wala ninyo buhata ang labi pang hinungdanong mga butang sa kasuguan. Nga mao ang hustisya og kaluoy og pagtuo. Alaot kamo mga eskriba og parisiyo. Unsa ang eskriba og parisiyo? Mga magtutudlo sa balaod, mga batid sa balaod, mga tigpatuman sa balaod, mga nagahatag ihimplo sa mga unsaon sa pagtuman sa balaod, pero siya mismo wala magabuhat sumala sa mga importanteng butang sa kasuguan. Nga mao ang hustisya, kaluoy ug pagtuo. Kining mga butanga kinahanglan gyud unta nga inyong pagabuhaton sa walay pagbiya sa uban. Laliman nga na, kining mga butanga kinahanglan gayud unta
nga inyong pagabuhaton. Pero nganong naunta man, tungod kay wala nila buhata ang mga pinaka-importanting butang sa kasuguan. Ang hustisya, kaluoy o pagtuon. Salmo 33:5. Siya nahagugma sa pagkamatarong o sa hustisya, ang yuta na puno sa mahigugmaong kalulot sa Ginoo. Siya nga naigugma sa Matarong og sa hustisya. matarong o hustisya. Ang yuta na puno sa mahigugmaong kalulot sa Ginoo. Mikyas 6:8. Pakita na niya kanimo, o tao, kung sa ang maayo. Kung sa ba ang ikinahanglan sa Ang mauro dahil siya po siya sa kwan. kung dili ang pagbuhat sa minatarong. Oo, basta Old Testament. Sa kwan. He has told you, man, what is good. And what does the Lord require of you? But to do justice, and to love kindness, and to walk humbly with your God. Ikinahanglan na to, nga dili ta mahimong maalaot. Kasi Ginoong Hesus, nagapamulong, alaot ka mo! Bisan sa gagmayng butang, nagahatag ka mo sa Diyos, nagapahinuod ka mo sa Diyos. Apan ang labing mahinungdanong butang sa kasuguan, wala ninyo pagabuhata. Unsa man, mao ang hustisya, kaluoy o pagtuon. Kining mga butanga kinahanglan gid unta nga inyong pagabuhaton sa walay pagbiya sa uban. Mas grabe ang pag-istorya nyo din. Gawas galaot, maot pag yun. Mga maot. Alaot ka mo, mga maot. Ang hustisya, Diyos ang hustisya. Ang gugma, Diyos ang gugma. Unang Korinto 13:13. Ug karon magapabilin kining tutulo, ang pagtuo, ang paglaom ug ang gugma. Apan ang labing dako niini mao ang gugma. Unsa ang giingon ni Juan? Kung ikaw magaingon nga naigugma ka sa Dios, apan wala ka makahimo sa pagigugma sa imong nakita, unsaon man nimo pagigugma sa Dios nga dili nimo makita, ikaw bakaton ka. Ang Dios dili gid aran malimbungan. Mao bitaw sa gibalik-balik nato sa pagbasa sa 2 Tesalonica 2:3. Ayaw ka mo pagpalimbong ni bisan kinsa sa bisan unsang paagi. Mao na bantayanan. Nga dili kita magpalimbong. Bisan pa nga pamatud-an sa atong pag-alagad sa Dios, ikinahanglan nato ang kaalam sa pagtugkad o sa pagsabot. Labaw sa tanan gikinahanglan din nato ang gugma. Kay bisan pag unsa ang imong kaalam, mahingpit ka sa kahibalo. Mahingpit ka sa pagtuo. Imong itahan ang imong kaugalingon. Nagapanulti kang mga dila, nagahimo kang mga propesiya. Nagahimo kang mga milagro. Apan wala diya ang gugma. Kadang tanan walay kapuslanan. Why? Tungod kay ang gugma mao gayud ang dako. Ngano man? Tungod kay ang Dios gugma man. So mao nay i-evaluate sa matag usa. Gikinahanglan ang pagsusi. Gawas nga imong nasinati, gawas nga imong nadungog, gawas nga imong nakita ug ikaw nakasaksi. Nga imo lang gipiyong ang imong mata. Tungod kay nagaingon ka, ako iya ni Pablo, ako iya ni Sipas, ako iya ni Apolos, ako iya ni Kristo. Imong giidolize ang mga tao. O wala nimo buhata ang mga mahinungdanong butang sa kasubuan. Nga wala diha kadinyo. Ang hustisya, kaluoy o pagtuo. So salamat sa Ginoo. Ato na continue pohon sunod Domingo. Naot ko nga ang Dios mag-aabli sa usa kasalabutan nga ang kamatuoran magayod ang mga patigbabaw kung mao gayon ang atong ikinabuhi. Sa raygo ng Dios.